Good afternoon. Ako po si Jovelyn Ferolino, taga Purok Adelpa, Dumlog, Talisay City. Ang na-experience nako during sa Bagyong Tino nga traumatic experience namo kay ang amo mga kasilinganan nabanlas na ang ilang balay. Good for us kay napadyoy nakaharang nga gutter or sa kural nga gamay ra nga tubig nakasud sa amo ang dapit, pero ang among trauma ug among mga butang nga among gipang alsa, among gipang safety nangawala, nagabungkag-bungkag na, disarrange na among mga balay tungod sa kahadlok nga mosaka ang tubig ug tuod man naagyoy na sakahan, pero mas safety ang among kinabuhi, mas among importante among kinabuhi. Sulod adto after na sa bagyo kaming mga ang mga kasilinganan, sige mig pangumusta ay ug naunsa na, kumusta, then dako na mong kasubo nga among silingan nga dapit nga sila gyud nabanlas. Igo ra mi jud sa kanang pagkuan nila, tabang nila kung naay among gikatabang na kami pod angay pod mi talabangonon na nagpasalamat mi nga naa jud nakakita mig sponsor kaning ikuwid nga mao jud naghatag usbo nako dako kayong tabang ang nag-sponsor namo nga kaning abo o kanang ikuwid nga mao gyoy nihatag aning grocery o kaning bugas para namo. Amo sang gipasalamatan ang mga maabtikon kaayo nga mga staff o kamong mga opisyalis ni Ma'am Litlit o ni Sir Ruda nga mao joy nagtabang mao nagfacilitate sa among mga opisyalis nga may mao gyoy naningkamot among purok leader, among treasurer nga sila jud maoy naningkamot pod sa pag-impake ang mga kauban namong kababayen-an, ang mga taga diri sa Sitio Minggoy nga puro kada gabi murag duha ka gabi jud ganid na mo'y nagpack ani. Salamat, daghang kayong salamat, dili man mi makabaws ang among pangapag-ampog, among mga panghinaot nga magmalampuson gyapon ang inyong kumpanya, ang inyong mga di na mo usikan ang inyong mga gipanghatag namo. Daghang salamat. Maayong hapon sa tanan. Ako din si Nathan Roda, President sa Sitio Minggoy, HUA Incorporated. Niami karon nagpasalamat sa inyong mga grasya sa ikuwib o akong masulti sa experience mo sa Bagyong Tino adtong November 5 sa kadlawon. Di gyud lalim ang among nahiguman kay kuyawan mi sa tubig, taas na tubig unya among kasilinganan na flash flood na gid sila, especially katong naa sa riverside gyud nga punto unya subo kay palandungon nga hantod karon wa pa gid sila kapuy-an. So naa pa gid sila sa mga evacuees sa mga barangay, sa eskwelahan, o ang tanan nga naa ni karon murag plano sa Ginoo nga murag kaunta sa mga trahedya aron magkatapok ang tanan, magkahiusa, sumala sa nalatid sa atong kapalaran nga mao ni mabiktima tag mga inaning kalamidad. Unya napasalamat pud ko sa atong mga kasilinganan karon nga niya karon diri witness nga naa ni ang mga grasya, wala may gipili kay tanan man ta na kuan sa trahedya karon. So magpasalamat jud ko kayo nya sa ikuwib ug sa tanang staff, Sir Tam, ni Ma'am Litlit, kisa pa na akong di ma-mention. Salamat kayo sa inyong kanang grasya nga gipambit namo dinhi. Bisan kami dili may makabaws og parte og financial food, pero ang among pag-ampo sa inyong kumpanya kamulambo og daghan pang matabangan pohon-pohon ug unsa na nga klase nga tabang na amo kanunay naghatag og kanang grasya nga inyong blessing nga gipambit kanamo ang tanan. Daghang salamat, maayong hapon.